Dili paghihapon luwas ang pagkaon sa mga produktong dagat nga nakuha sa kabaybayunan sa Tagbilaran City ug Dawi sa probinsya sa Bohol. Suma sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR-7 sa ilang Shellfish Bulletin No. 13 nga gipagawas niadtong Mayo 17, pabiling positibo sa red tide toxin ang mga shellfish sa maong mga dapit. Delikado sa kahimsog ang pagkaon sa kontaminado sa red tide nga mga kinhason kay matod sa mga doktor, mo resulta kini sa pagsuka-suka, sakit sa ulo, pagpanglipong, paralytic shellfish poisoning ug posibleng ikamatay niini sa mga kakaon. Nunuti ini gidali na ang pagkuha ug pagbaligya sa bisan unsang matang sa shells gikan sa dapit. Gawas sa Dawis ug Tagbilaran City, nagpositibo sab sa red tide ang Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, San Pedro Bay sa Samar ug Lianga Bay sa Surigao del Sur. Hinuon gisiguro sa mga namaligya og shellfish sa mga merkado sa Tagbilaran City nga luwas ang ilang baligya gumikan kay gikan kini sa ubang dapit nga dili apektado sa red tide.